salamat, mukaon na jud ko. I'm so hungry na talaga. What is this? Claire! I'm asking you, where is the lechon manok di ay? Wa pa naluto, Reyna. Kaya gipadali man kunin mo. Time sa ragon, Reyna. Ay, ragon sig English. Kaya bisaya kay kung dako ba? Akong ingon, asa ang lechon manok nga akong ipaluto sa imo ha? Gutom naman? Wala pa man gihatod ang pagkaon diri sa lamisa nga akong gi-request? Claire? Hala! Nanawag na si Reyna. Wala pa ba yung naluto ang lechon manok? Saon ko nilun ha? Claire, why so bagal? I'm so hungry. Hungry sa imong mata. Nagyaya lang ang dagway nimo. Yes, Reyna! Padulong na! Dali kay gigutom na ko. Sayuhan, nagyaw-yaw ni madam, oy. Reyna, I'm coming! Maayo, Claire, kay nana. Ibutang diri sa lamisa. Yes, Reyna. Claire, asa ang kutsara, ani? Ay, hala Reyna, nakalimot tayo ko. Kuhaan sa nako. Kasapot, dili kompleto ang paghatag bisko Claire, kadugay pa mo din ha? Padulong na, Reyna! Dara, Reyna, oh. Uso pa may mong kitindog-tindog diha. Lakaw na. Tawagon ng taka kung nako'y kinahanglanon. Yes, Reyna. Ay, salamat. Mukaon na jud ko. I'm so hungry na talaga. What is this? Claire! Unsa na pud kay gitawag anyo? Wa na lang nila mo diha. Kini manugo na pud ni. Yes, Reyna, I'm coming. Unsa man nga sudan nga imong gihanda sa kuha? Where is the lechon manok di ay? Reyna, wala ka kailana. Pinaritong tamban na. Muna pinagkasikat na sudan sa mua. I'm asking you, where is the lechon manok di ay? Wa pa naluto, Reyna. Kaya gipadali man kunin mo. Time sa ragon, Reyna. Ay, ragon sig English. Kaya bisaya kay kung dako ba? Akong ingon, asa ang lechon manok nga akong ipaluto sa imo ha? Ay, paora man day na. Wa pa naluto, oy. Naunsa man ni si Reyna o si Claire? Mura mag-iring og iro.